Sumatod pa nila magigalaan. Sa dihang tao mamatay, muritso kuno sa langit. Unsa ka na katinuod? So atong tun-an na magigalaan kung ang balang kasulatan gisgot ba ng mga butang. Bayad sa sala mga kigalaan ug igsuonan mo ang kamatayon. Sa dihang nakasala ang tao, sa Genesis 3 mga kigalaan, gitunglo sila sa Ginoo. Unsay tunglo sa Ginoo? Mabasa nato sa Genesis 3 bersikulo 19. Ingon diri mga kigalaan, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. So sa dihang ang tao mga kigalaan, gitunglo sa Ginoo, matud pa sa Ginoo, kay gikan ka sa abog, himo ka o giumol ka gikan sa abog pug ka mopauli. So ato ning subayan mga kigalaan, ug unsa pa ilain nga mga gisgot dinhi sa balaang kasulatan. Dinhi mga kigalaan sa Ecclesiastes 9:5, gaingon diri magkisunod adto na tay Biblia diri atong basahon, no. Gaingon diri, kay ang buhi na sayod nga sila mga matay, no. Ang buhi na sayod nga sila mga matay kita. Nibalot nga mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan ikalimtanan. So ang minatay mga kigalaan, wala na gyud na sila, wala sila na sayod unsa asa sila padulong, unsa nahitabo sila muratag natulog, no. Sa diha ang tawo namatay, wala na. Ang uban mingon nga kalagon ka. Kung ang minatay mo balik bang mga kigalaan o kigsunan kadto mga gipangpatay, gipang rape, gipang murder na panon dato sila mga kigalaan kun ang kalag ni balik pa. May istorya siya nga muni siya nagpatay sa kuha. Kini siya muni siya ang nag-rape sa kuha. Kaya ang kalag aman daw kalag mo balik sa diyang ang tawo mamatay. Ang kalag lakaw-lakaw sorry no tinud man na. Dili na tinud mga kigalaan. Buhat ra siya sa kaway. Nay mapakita sa nga figure nga pareha sa tuang igsuon, pareha sa dagway sa igsuon nga magpakita sa mo balik pero kana siya dili na siya tinuod. Muna na ang kaaway sa Ginoo. Iyang ipakita sa tao nga mobalik kuno pero kana mga kigalaan lingla na sa tuang nga nagalagas dili na siya tinuod. Dinhi sa Ecclesiastes Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 mga kigalaan giingon dinhi mga kigalaan, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan sa singgit, no. Singgit sa pagsugo ug ang tanang punuan sa mga manulunda ug ang tingog sa trumpeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo dinha sa kalangitan ug sa ingon niini kita magapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon pagkanindot mga kigalaan. So sa diha sa katapusang mga adlaw day mga kigalaan sa pagbalik sa Ginoo, di na ang tao banhaw niya. Kay kung kita mo dito sa langit kinsa pa may aniyon sa Ginoo, kinsa pa may banhaw niya. Bidawi, hunahunaan ninyo mga kigalaan. Ang nangamatay di kang Kristo munay unahon pagbanhaw sa Ginoo. Ug ang katong mga buhi nga nigbalik sa Ginoo nga buhi nga mga matarong pagasakgahon ngadto sa gingarian sa langit. Mali din na mga kigalaan ng moingon ta nga ang tao inigkamatay mo dito sa langit dili magpaabot pa data sa pagbalik sa Ginoo sa iyang pagbanhaw. Unya adunay duha mga kigalaan nga padulungan sa dihang ang tao mabanhaw. Dunay duha kadalan nga padulungan nato. Dinhi sa Juan 5:29 giingon mga kigalaan. Og nagaingon diri mga kigalaan no, sa Juan 5:29 ug ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, no. Binanhaw ngadto sa kinabuhi ang nagbuhat og maayo. Og ang mga nanagbuhat og mangilad managpanggula og binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. So duha ka dalan mga kigalanang padulungan. Ang gabuhat og maayo ngadto sa kinabuhi, ang nagbuhat og dautan ngadto sa paghinukman sa silot. So mali na mga kigalaan nga mingon ta nga ang tawo pag mamatay mo dito sa langit dili magpaabot pa na siya sa pagbalik sa Ginoo dinis kalibutan. Kay diha sa pagbalik sa Ginoo banhaw niya ang mga nangamatay. Kay kung dito sa langit kinsa pa may aniyon sa Ginoo mga kigalaan o mga kigsunan, kinsa pa may banhaw niya. So kanang pagtuon mga kigalaan nga dito sa langit mali na, wala na siya sa Biblia, bakak na mga kigalaan. So magtuon gud sa pulong sa Ginoo sa pagbalik sa Ginoo mga kigalaan, banhawon diha na niya banhawon ang mga tawo. Ang nagbuhat og maayo padulong sa gingharian sa langit, ang nagbuhat og datan hukman dinhi sa kalibutan pinagi sa kalayo. So mula na mga kigalaan nga atong tun-an ang pulong sa Ginoo kay wala nay lain nga giya
o magtudlo nato sa kamatuoran mga kagalaan dinhi ra gyud sa balaang kasulatan nga gitudlo sa Ginoo. Hangtod sa sunod mga kagalaan og daghang salamat sa minaw ninyo sa ato ang pulong.